Jose. Mayaman ikaw, O Ginoo. Maukinig ang kaagi sa pagkatao ni Kristo. Ang iyang ginahan na si Maria, si Nayora ni Jose. Kapag sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria sa baptiya sa dalang sa Espiritu Santo. Si Jose na iyang pamanunon taong mataro. Kapag dili siya buot na kakaulawan niya si Maria katubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagkatigulang kaniya sa hilod. Samtang naguna-una siya ipakita kaniya ang sa kaanghel sa Ginoo, pinagi sa damog mingon. Jose, kaliwa ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang isabak na lang sa Espiritu Santo. Manganak siya lalaki o nganti siya Jesus, kay lawason niya ang iyang katawhan sa ilang mga salat. O kini tanan na hitabo aron matuman ang ingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babae matunay magbagos og manang lalaki ug nganan siya Emmanuel. Nasa ato pa ang Dios aniyawan kanato. Busa sa pagmata ni Jose, dito man niya ang isugod sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala siya hilabti, wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. O ang bata, ginganan ni Jose o Jesus. Ang Evangelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Good morning sa panahon. Yan na kita sa kanunong maadlaw sa atong Bisan Galyo. Gusto naman ang atong palingganan. Salamat sa Diyos nga sa batas sa panahon ang Pilipino nagpadayon kami lang ng mga kasulugan sa Bisan Galyo. Jadi kanan kadapit naghimo-himo sa kalibutan ang Pilipinas ra. O sa mao nga kasulugan isentro kanunay ang pagtuo sa pamilya sa bana. Kay diha sa mga kasulugan sa pagmatag kadlaw pagadto sa simbahan mao ra maging mas sakto nga panahon na ang tanan kasakop sa pamilya magpuyo labi na sa patampo. Kay kung siglang na adlaw mag-iyahin na mag-uga sa kwarto, sa trabaho, sa eskwela o sa uban sa hantakan o sa buwangan. Muna mga igsoon, kini ko kasaulogan sa Misa de Gallo sa mga Pinoy, itanpaw gayon na mawamadlaw, mga higayon na mag-ampok sila o maniba. Muna kasagaran din manibaw domingo, din manibaw o yesta ng Iglilihi, yesta sa patron, pero manibaw o Misa de Gallo. Ikita rin ko panahon sa Misa de Gallo. Kay maurag yun ang panahon, kung naghihataw kalilang na mga mga igsoon, niling panahon ng ikali pahinduman o ipapamalandon, niling kabahin sa kasaulugan sa Jubilee, kasadyaw kalipay, gitagalan o sentro sa atong simbahan, ang bahin sa pamilya. Kung ang pamilya, aduna ba niya ng maong kinabuhi na malahungon, kinabuhi na purok sa paglakad. Karon ang nanimba, kasagaran sa nanimba, kung na kayo yung mga kilauman. Ang ba, naglabang ngayon ka kuman sa siyang kadlaw, ato na sila yung matawag na pinastuhan. Nagkatumuting katawag pinastuhan, ang damang ang ba, naglabang na sugto na siya. Kay sabot nila, sa Bisan de Gallo, kung sila magkawag sugto. Ang uban, naglawang na ihatag ang pagbulos kay wapang yung padawan na kaya ang mawang panahon ihatag ka na ito nga paglawan. Nga nung paglawan
Kay mao kini ang adlaw wang takna nga ang Dios nagpadayag sa iyang nakugma kanako. Pinagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak. Pinagi sa pagpadayag sa iyang bugtong anak na makikuban kanako. Hindi kalimutan. Mo nga may suot si San Jose diha sa iyang panahon na nahimo siyang foster father o ama-ama sa atong Ginoong Panginoon. Sa wa pa ito ka ng mga pinabuhian nga mahimo siyang ama-ama, niagi kayo siya o dako kayo na atubangunon na paghukom sa iyang kinabuhi. Kung pinili iyang ibuot, padayon na siya sa pagkikminyo ng Maria ng iyang sinayuran. Muhimo ba siya sa butang na diin alang kaniya, maghapag kaniya o paglago sa umabot nga dili siya maulawan. Si Santa Maria sa dili maulawan sa umabot. Kaya paglago nga gitudlo kanato sa Dios, mao katong paglago nga dili kayo kita ma-dismaya, ma-disappoint, dili magbutang kanato sa kaulawan. Kung mo na nga ang paglawan nga pahinumdum tanan sa Dios o katong paglawan nga anhagin natin utang kaniya, siya ang makahatag kanato sa tinuod ug angay nga paglawan. Kay siya dili kayo mupakyas, dili siya mupakyas sa iyang saad alang sa iyang katawhan. Tungod yan, dili panahon nga kita nagsaulog din bisa di kadyo. Usa sa punto nga gitalahan ng pagdagat ni mga kasulugan ang bahin sa pamilya. Nga ang pamilya, labi na mga panahon na nagdagan na kayo biyagyan ng mga magsulay. Labi na ang mga pamilya doon, ang ginikanan napokus na sa trabaho o pagbuhi sa ilang anak, paghatag mayong ugma silang anak o ang ilang mga responsibilidad ilang ipasa na ito kung dili sa may yaya na ito sa ilang mga ginikanan na unta ni-graduate na sa pagkaginikanan pagkatiman sa kagmay bata sila binas mga masusukat ibalik ang ubang tingali, posible na pangsabi kay walang mabantay sa una, karon mabantay na. Pero sakit na lang hawak, bugod-bugod. Pero mo na ang sa kabutangan rin, gitanaw o munay sisimbahan na ang pamilya, karon pa na una, naabay mahatag na larawan o kinabuhi sa umaabot na kinabuhi sa katawhan sa Diyos. Makahatag ba ang pamilya kung pinunanay na dalan araw kalagungan sa tanan ng mga sakot ihas katiniban tungod kay ang mga pamilya nagpuyok sa kinabuhi sa paglago nagpadayag sa atong Diyos ni kalibutan. Mga igsoon, di sandagan kayo hangin kaya sa banay, usang takutang nga din mawa, yan ang mauman ang pagpaminaw sa usag-usag. Ang pagpaminaw, natagaan kayo ng gayon, ng matag-usang makasulti, sulod sa pamilya. Tungod kay, kung makasulti ka utang nyo, na may kanunay ng tauban sa nasa balay, nakaingon kayo, nanong pirmi mamunyan, nanong pirmi magpasagdan, nanong dili mo kadawin ngayon na mutingog alam sa akong ibati o sa akong kahimtang. Mo kini mga isulod ang uwang kasagaran nila sa mga pamilya na dili pamaminaw ang unsay paminahanglan sa usag-usag. At gani gawas natin pamaminaw, ipadapli dili tagdon, dili hatagan ngayon na makapadayag sa iyang pagkalimot. Ikaduha, gawas na dili mapaminaw, kulang usab sa pailog. Ang matag usab. Kasagaran, daghan kayo mga pamilyang may nabanang asawa, ang gamay na bingkil,
gamay nga problema, buwag kayo, iyahay kayo, kay lagi, wa nga magdagag ang usag-usag. Wala nga muhatag tigayon ang usag-usag. Kung nagtuo ang tanan, nga tinuwa na, kung lain kay lagi, nagsigi o team building. Mao mga igsoon, diha sa atong pamilya, makita nung kanang maong pailog pagpaabot sa usag-usag nga mo pakita sa iyang mahimo, kung pakita sa unsa iyang mahimo, ang paghatag sa usag-usag nga makapadayag sa iyang mabuhat diha sa balay, makahatag og kinabuhi sa matag sakop sa balay, kay maka sinabi man nga siya naaday kayon na makapadayag sa iyang kaugalingon. Ikatulo, gawas na kita kahuna-una o makahatag yan ang gitawag ng pagpailog, muabay sa itong kapita sa atong kaugalingon. Dili tanan Ginoo masabtan sa ilog na paagi. Kung dili ka motibo, kung dili ka mo jabaw o siyag o singit, labi na ako ang tanan na sakot niya ng pamilya, daghan kayo ng anak, daghan kayo yatiman. Ang pagsulti sa paagi na dunay pagtaho, dili tubos, dili katong paagi ikaw na papansin, patagan, na may pamagi nga araw na matagal, buhat o dili mayo, araw na mailhan na siya sakot diay, wapil niya ng mga pamilya, magpatagal siya, magpabadlo, maghimong dili mayo, araw na anha na makamata, magmataw, o makalimundo magmataw sa panginoon, ang pilay siya. Pilutan mo niya ang pagi sa pagpadayag na ikaw kapil na musulti, muabli sa iyong kagalingan, muhatag di gayon sa iyong kagalingan para makapadayag ka sa iyong kinabuhi ngadto sa tibok sakop niya ng kagalingan. Si Jose sa iyang panahon naliin siya ihagin, itawag o ipahunaw na kung sa iyang kung alang kang Maria, posible si San Jose isulti sa iyang mga kaubanan sa sulod sa panimalay. Kaya maong desisyon, ang maong hukom, dili lang para iya, kundi para sa sakop sa tibok pamilya. Kay si Jose doon na sa ibanay nga mga lao. Si Jose doon na sa ikauban sa panimalay na masakitan sa dangatan sa iyang kauban sa pamilya kung pili maulaw. Ngunang si Jose misulti kung posible ngayon na nangutana o nagpuha o mga opinyon o sentimento sa iyang kauban sa pamilya. Ngunang sa ato nga panahon ng kinabuhian, punta ka ng mawang pagka-apil sakop sa pamilya, dili unta magkadaplit o magaliwala. Kay kana mao ang magkala sa gihanan para sa pagkaimpitan sa paglaban. Ang pagkasakop sa pamilya mao ang huli malarawan na ikaw tunay kaligayunan na makatuman sa imong ginabuman o makahatag sa paglaban sa uban tungod kay diha sa mo pakiguban uban kanila ikaw nakakita na ikaw kauban o uban bilang namilaon alang sa katumanan sa mga paglaban. Gagawin ako o panayon nato sa Diyos kung yung kasulugan uban sa grasya sa Diyos, padayon kita mula uban sa pagkauban sa pamilya. Amen.